By the way, kana bitang na kana bitang mangutang og kwarta sa unang panahon. Um, Nadyo manghuam na ko permi ba. Nya, maluoy ka kay wala siya kwarta. Kanang niya, ikaw sad pati sa nimong paningkamot na trabaho para ano mo sa imong mga pamilya. Tapos, na mahangyo ni mo na manghuam og kwarta dayon. Bisa wala ka kwarta, sus mo, mapugos yun imong kanabang bulsa, bulikat kay tungod sa kanabitang magpakiluoy jud ang nahitabo naluoy ka sus wala jud ka bayre gi wa ka bayre si imong siyang utang dahang ka siya pasangil ikaw maulaw na lang ka maningil naka-relate mo na no kanang na imong huwam ninyo nya maulaw mo maningil sa naghuwam ninyo kay dikalikayan mo ana ba so, maulaw mo maningil sa nangutang ninyo maghuwat ra jud mo kung kanus mo bayran nya wala jud bayre unya di lang kay usara ka bok nang utang nako pati jung paita sa imong kinabuhi nga luoy sad kay katanaw paminaw nimo ba na pati nimong kayod la limpyo kuskus inodoro pantay sa bata paghuman gikulman wala ka bayre nana ra no so sad kaayo sa tanan dayon mo na siya nya then pag abot sa panahon na ako nagkinahanglag kwarta oh my gosh wa jud ko kwarta baski piso nya dayon na nasakit ko grabe wa ko kay baw asa ko mga hulam og kwarta tungod kay baw ko sa mga tawo nga wa say mga kwarta nya adto ko sa akong mga amiga wa sad sila kwarta so kanang mga inana no so nipauli ko sa mua naghigda-higda ako dito nag-imagine ko nagpray ko sa Ginoo nga asa ko kwarta nga na ako'y ikapadoktor na ako'y kapalit og tambal inana and then ang kanang mga ako mga katambag ninyo no kana bita mga sobraan mo nga na friend dili man okay raman ko natay mga barkada pero kanang maglimited lang siguro kay tiyo makatabang ang barkada no kay daghan sa kay okay ra ang friend jud natay friend pero kung sige na lang taganoy-ganoy nya biyaan lang nato atong pamilya nya ato gitas tong barkada nya barkada di jud naman siya makatabang sa financial kung natay problema nya ang uban na busy kay sila so di kay sila kaduaw nimo kung unsa ni sakit nimo nana ba so inana bitaw kanang mga sa unang panahon na mga ako mga friend wa jud sila kay baw sa jud ko wa sila kwarta mo nang pag sila katabang so mas maayo pa nga atong friend tagsa-tagsaan ra sa nato og kanang duaw nya hi nya diyon dili kay ta mo barkada kay mausab din na sila karon sad na ako'y mga friend the first time may kay sabutan kay sila may kay matagad pag wala na ako standby sa school ang nahitabo nila nausab sila siguro nya dahil na musulti nga ako ra gilibak ana so I don't care kung gilibak ko nila I don't care and then pag human ang nahitabo pag kaybaw nila nga ako'y afam sa ilang gibot may na kay silang tagad ako nya kanang ilan akong kanang tagun-tagdon may na kay sila mo smile nana na ang inana na yung mga barkada uban purya buyag sa uban sa day uban nga buutan jud kikan sa friend jud nimo inana so inana na balik sila pag tagad nako so kay ngano I don't circus di siya ko tagdon sa akong mga friend so inana so nakaibaw sila nga nana ko iapam ni ari akong apam so ang ilang gibuhat nako kay ilahang ay na kay sila mo tagad kanang so I don't know makaingon ta nga I don't know makay ka ngano di ba so inana jud ang kinabuhi sa tao no so mas may jud nga pamilya una ang mga friend kay kung na kay friend palit ka didto happy ka diri happy lagi mo kung naamoy mga friends barkada kay pamilya nimo imo kang pamilya kay advice nimo ayaw na kay dili na maayo ayaw na siya kay kanang makadaot na
sus imong niya dili ta ita mo stories tong mama natay mga uyab or kinsa na ba tay mga kuan sa atong pamilya kay mao lagi atong pamilya dili nato ikabanding barkada gyud atong gusto pero ang nahitabo no inig kasakit nato paulitas tong pamilya nya magnita ta song pamilya magnita song mama magnita song papa anya dayon ang atong mga parents mo'y moatiman kung mana atay sakit nya atong mga barkada di na mo duaw usahay na siguro mo duaw or ana pero amo na siguro mo tunol pero dili tanan so kuan lang kay ba kanang naay gamay naay mapili sa 100 ka tawo siguro na usa inana pero sa pamilya kita pa uli inana so mabot ang panahon na atong barkada mausab mo na yun mas mayo na nga paduol to dito sa Ginoo kay ang Ginoo jud may atong barkada ang Ginoo jud atong kadangpan siya atong wala jud lain atong kadangpan sa atong kinabuhi only God so mo na mas malipayon ta kung mauban ta sa Ginoo kaysa sa atong barkada kay atong barkada usahay pero sa mga maayo naman jud mga barkada nga buutan pero kasagaran jud sa barkada mo piya gyud nato inana labi nag kanang wala kay silbi labi nag na po sila daghan so ang barkada may na kung daghan mo nagalirong mo pag wala na gani ay nako libako na ka labi nag kining kita mga babae kay man kita mga babae na amo kinang libak-libak inana so inana jud so hello, thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, like and comment below. Hello, Juicy Torqua. Hi, Juicy Torqua. Hello, hello. So, Juicy Torqua. Yeah, Torqua. I don't know. I call you Juicy. So, yun na, no? So, mas mahalon nyo nato atong mga parents, atong mga mamag papa kay sila jud ang mutabang nato sila jud ang musapupon nato so usahay makaana ta labi nag kay kitang sali siya Turkiya. Hello, Juicy Turkiya. Hello, I'm so sorry. Thank you. Thank you. So, yan. Makarelate ra jud ta katang kalabi na kanang sa una sad guys sa una bata noon pa ako mag-edad pa ako 15 16 ibug ko sa ko mga friend ano man jud ni ako mga friend oy nga makasuroy man gyud sila bisan asa ako dili man ako bantayan man jud ko sa kong mama maglagot jud ko sa kong mama nga mag tago jud ko ano jud kanyo nga lami man jud kay isuroy kanang kuan so bantayan man jud ko sa kong mama nga kanang di man jud ko pasagdan mo suroy so ang nahitaboan ano so kano jud ka ang bantayan jud ko sa kong mama so unya akong papa magsig advice nga dili palabig barkada pero wa nang kay ko barkada sa una kay ganahan man ko akong friend is usara kay bunog na ako sekreto din mahibaw ang tanang tawo sa akong palibot pasabot na ikaw ra gyud ang nagsurya kay nakasuway ko na elementary ko daghan kay mi mga 7 mi ka buok friend sus ang uban akong friend kay ang naman to murag mag-leader siya gusto niya kung kinsa ay ang ipatagad mao sad iyahang mao sad ang among tagdon kung kinsa ang dili niya ipatagad dili na mo tagdon pero di mo ko ganahin nana kay mura man ko malain kana bitang dili matagdon ang taong walay UI sala niya and then kung mutagad ka ika na po dili tagdon mura kag ma out of place so ang buhat na ako pag na teenager na ko so akong gibuhat is one only friend in my life. So inana kay buhar og na ako sekreto, dili ko niya ipanabi. Og nasa siya sekreto di na ko siya ipanabi kay magpatabi-tabi ko so mahibaw luoy man pod. So friend is naay manggug ko kay ganahan kog friend nga kanang loyal ka, honest kasi mong friend. Inana akong life, love na ko siya nga love na ko akong friend as love nga akong kinabuhi inana ba. So, ang nahitabo inana. So, after imong friend mawala ra, pero imong pamilya, naagyo na nimo imong pamilya permi. So, imong mama, imong papa. So akong advice nga bisan pag imong mama papa may ubos ka,
masuko ka, whatever. Magawas yun na, kinahanglan jud higugmaon na to atong papag mama. Kay na-experience yun na nako sa tanan. Na-experience yun na nako ang akong kinabuhi na nasakit ko pag edad na ako 30. Nasakit ko, grabe akong sakit. And then dito ko na nibalik sa mua, sa trabaho ko, si trabaho, and then pauli ko sa mua. So na ako mama manglabas kung sinina kay di naman ko kay kapoy man kaayo, so nasakit man ko, so mao na ang nitabo. So akong mga friend, wala sila nang umusta sa sila nako, asa sila nang umusta, kunaon sa nako, asa ko ni chat nila inana kay sa mag-chat mo kay kapoy ka, so mao na siya. So ang mga umusta na to ato ra inahan, ato rang papa. So ato sang mga igsuon tungod sa kabisi nila, mga musta pa nagsa usay dili. So mao na ang nitabo pagkasakit nako, nakana ko nga maluoy ka nga ang mga tao usahay maghangyo nimo pag ikaw na ang nagkinahanglan, wala na ka. So inana ang kinabuhi sa tao, no? Kung sa luoy sad kayo ang atong kinabuhi, kung ano na akong advice niyo guys, no? Kung na may kwarta, mag-save jud mo panagsa maski tag 500 ang buwan. Nana kay sus na experience yun na nako guys, na wala jud ko kanang wa jud ko piso na napaakan pa jud ko sa iring nya mahal kayo kanang vaccine kanang anti-rabies. Nag dunggo-dunggo kog asa kog kwarta, nagunahon ako asa kog kwarta, nakunahon na ako sa akong mga kwarta kaniadto nga namanghaw na ko nga wa ilisi kay maulaw lagi ka, maningil ka na bitang paninglon bitaw nimo ang tao nga nakautang niya, ikapay maulaw inana ba. So ang karon guys, ang buhaton nako dili na ko magpahulam, maghatag na ko og like for example manghulam og 1,000, tagaan ako 100 tungod kay kung akong ihatag is kinasing-kasing, dili na ko ganahan mailisan. Pero kung muhuam gani kag kantidad, bati mo gunang hulam kay mo worth man ka og kanang price mo, ana man ka nga mahulam kag inana nga presyo, pero muhatag ka is gamay ra man siya. Muna siya ang difference sa hatag og sa hulam. So inana guys. So thank you guys, thank you for watching, and please subscribe my YouTube channel, like, and comment below. Bye. Hi, baby Katie. Put your earphone.